sa imong gugmanga walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan intawon papasa ug aya hinumdumi sa ngalan ni Jesus ang manluluwas isang pagkakaroon na abang amahan Ginoong Diyos kaluyan ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nasa ganimo. Gideklarar karon nga National Heroes Day kung sila nagmadaugon sa politikanhong mga kalihukan o lahi ni sa simbahan mga santos, mga hero po ning mga santos sa natad sa pagtuo o sila sa natad sa politikanhong kalihukan nga nahiro sila sama ni Benigno Aquino, Jose Rizal, Andres Bonifacio apan lahi kini sila sa simbahan. Ano kita manda ang pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsul kita sa itong mga sala. Nagakumpisal ako sa Diyos nga makagagahom sa tanan o kaninyong mga igsoon nga nagkalapas kung dako uyamot sa nahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Akong sala, akong sala. Busa na nga moyo ko ka Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang maanghel mga santos, kaninyo maigsoon, aron iyang pag-iampo sa Ginoo atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa mga sala. Dadunta kita niya ngadto kinabuhi nga dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Uamahan, hiusaha kami sa nauna sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad nining kalibutan nga nagkausab-usab. Tabangi kami sa pagpangita sa mga butang nga bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhig hari iban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usahang tuds kang turan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya
ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay, nagampo kami alang kaninyo, ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti, paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo, ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma. Ingon man ang inyong ligong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo ug gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo, nga kini matuod gayod. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami, uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa, wala na'y kinahanglan nga amo pa kining isulti, kay sila mismo nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo, ug nga mibiya kamo sa mga Diyos, aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus, nga moanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awi sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipay ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadyaa ang mga anak sa Siyon diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangiling. Paawita sila og pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, o gidayana niya og kadaugan ang mapaubsanon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios maanaa unta sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanang mga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ang kalibutan o Gidoong Diyos na puno sa imong kaayong bugos ug dunloy kami sa pagduman sa mahal mong kasuguan. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Nasa bari. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayawan ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, o kamong mga Parisiyo, mga tigpakaaron ingnon, gitrangkahan ninyo ang pultahan sa gingharian sa langit at tubangan sa mga tao, apan kamo mismo dili mo sulod ni pasudlo ninyo ang mga tao nga gustong mosulod. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Parisiyo, mga tigpakaaron ingnon, mulawig kamo sa kadagatan o baktason ninyo ang mga kayutaan aron pagkabig og tao, ug sa nakabig na sila gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimpyerno kay kaninyo. Pagkalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kung ang usa ka tawo manumpa tungod sa templo, dili kinahanglan nga tumanon niya ang iyang panaad, apan kung manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang, hain may labing importante ang bulawan ba o ang templo nga maoy makabalaan sa bulawan. Nagtudlo usab kamo nga kung may manumpa tungod sa halaran, dili kinahanglan nga tumano niya
ang iyang mga panaad, apan kung manumpa siya tungod sa gasa nga naa sa halaran, kinahanglan tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang halaran nga mo'y makabalaan sa gasa? Busa kung may manumpa sa halaran, manumpa siya niining og sa tanang gasa nga naa sa halaran. O kung may manumpa sa templo, nanumpa siya niini ug sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kung may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios. Ug kaniya nga naglingkod niini. Ang santos nga ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Good news na unta si Kristo para sa mga Parisiyo o sa magtutudlo sa balaod, apan kini mga tawhana nagtamod sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo nga diin si Moses maoy gihatag nga gasa para sa mga magtutudlo sa balaod, para sa mga Parisiyo, mao na nga di kay sila mutuo ni Kristo. Monta good news unta si Kristo para nila, apan di man sila mutuo. Mao na nga maayo magbinuhatan kining mga magtutudlo sa balaod, lantip o nahibaw sa balaod. Mga Parisiyo nahibaw sa balaod ni Moises, apan di man sila mutuo ni Kristo. Muna diha nga nindot unta tuuhan si Kristo kay mao may giya sa kaluwasan. Si para mga Parisiyo magtutudlo sa balaod, bisag unsa nila kamayng laki, apan sila giatake ni Kristo. Maayo unta sila mga binuhatan, maayo unta sila sa mga public worship, apan anong giatake man ni Kristo? Ang ilang tigpakaaron ingnon, ang ilang pagkamapahitason, mo na nga gi-atake sila ni Kristo. So, mana maigsuon ang pagtulunan nga itong nakuha karon. Ibayaw nato ang atong mga hunahuna kasing-kasing ngadto sa Dios ug Amahan. Dadon nato ang atong mga panginahanglan ngadto kaniya diha sa atong Panginoon. Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan. Ilabi na ang mga nangulo ni ini, magmatinud-anon sa tahas sa pagbago o pagkiguli.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno maghago aron makabot diha sa katilingban ang matuod nga hustisya, dignidad ug kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga anaa sa media mangulo sa katawhan ngadto sa kamatuoran ug mopalambo sa mga mithi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton makitag paglaom, kaayuhan, kusog ug kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imong tangisipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, gantihan sa Ginoo, sa kalipayng walay katapusan, tungod sa ilang makanunayong pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Diyos sa mga mahan, tabangi kami sa paghigugma o sa pag-alagad kanimo diha sa Espiritu o sa kamatuuran, pinagi kang Jesus, ang among dalan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Daygon ka Diyos, amahang langit man, hingga sa labang mga masalapon, ang panubigam na abot sa yuta. Sa kabut sa tabang dawat akiding among bagahalan sa mga sala na buig gabayan ang lawas dugo ni Jesus among Diyos, kinabuhi gihalad sa krus. Pagdaygon ka Diyos, amahang langit ng hingga sa daghang mga masalapon, ang panubigam na abot sa yuta, ginaba sa kabut sa tabang. Mga isang magampo nga mga nako niyo sakripisyo dawaton sa Dios ang amahan nga makagagahom sa nga tanan. Tuwato ng taas Ginoo kana sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya siyang ngalan, alang sa absat ng kapusalanan o sa libok ng santos nga simbahan. O Ginoo, nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, mga naghimo ka namong nga katawhan sa Dios, diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw o kahiusa nganhi sa imong simbahan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Asam kaniya.
Ibayaw niyo makasing-kasing. Ang maragibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Hangan matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa nga tanan angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy busa matarong ng tanang mga binuhat mag-alagad kanimo ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo mga imo mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Busa uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usada, usada sa kahitaasan, daygon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Usada, usada sa kahitaasan. Santos kiri ka Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Padala mo espiritu ang pagsantos nining mga gasa. Aron may mong kinalang ka na mga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong galingon may kuha siya upan. Pasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an umingon. Dawata kini ninyong tanan kana kay kini mao nga akong lawas nga tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa Jesus sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab o mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-anong miingon. Dawata kini o Panginoon kamong tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryos pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik man. Ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo ng halad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan ug pasalamat mi kanimo. Tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang malagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Papa, ni Jose among administrador sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay. Malawmon nga mabanaw silang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, yatang na kanimo makagagahom nga mahan. Des kay usa sa Espiritu Santo. Tanan dungo kong himaya hangtod sa kangturan. Amen. Mag-usa ta pagkampo samahan kami ito na itong pulong itudlo sa itong manunubos. Amahan namo na sa langit, padaygon mga alam. Mabot ka na mo ang imong karian. Matuman ang imong pagbuot, diniseo ta, maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa patag-adlaw, hatag ka na mo karang adlaw. Basilaw kami sa mga sala, ingon nagbasaylo kami sa nakasala ka na mo. Udili mo kami tugyan sa panulay, inanuala sa kami sa dautan. Mga ay maganin mo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanan dautan, tagimi sa kalinaw ni panahon na. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. May layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot ming malaumon. Sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kaya mo man ang gingharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kangturan. Ginoong Jesucristo, ningon kasi mo mga apostoles ang kalinaw, bilin ko kaninyo akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayatan awang among mga sala. Kundi lang pagsalig sa mong simbahan, sibo sa mong kabuton, atagi kami sa mong kalinaw kay usa. Kang abuhi hari ang tuskang turan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaan kaninyo. Nasam kaniya. Makita nato nga kita managsuon di sa pagtuo. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa kalibutan, kalii kami. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, kalii kami. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mao si Kristo ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sumasala sa kalibutan. Bulahan kita ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginawadil ko angay, ang kalawat kanimo, panpamulong mo lamang, mamayo ako. Uy, sugod man ang pagmahal, galanggan ako di pakita mo ang kabata, yun walay gahon sa pagbugnaw ni Alang dakong kalayo. Hidodo asiyang midaog ug sa kamatan yun nakabuntog unsud ngunbong pagmahal galang kalibog ipakita ko siya pagahisgutan kay ginis sinukod ug mabalhinon pangakitaon mo na ako sa hingpit mong gayo ug pasabta ko sa pagkamarami pun akining kasing-kasing ko sa gugma alang galing.
Magampo kita. O Ginoo, itugot nga kining pagkalawat, magdugang dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, Nasam kaninyo. manlangin ninyo ang Dios nga magahom sa tanan amahan ug ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tandaan ka na suran, tandaan ka tauhan, hatagin ninyo ug pagdayeg ang Diyos kay nagalungtad ang iyang gugma ug kaluoy alang kana